Gising na, bakod na, kapamilya bagong adlaw na. Gising na, para sa tanan o para sa pamilya, pili kumpleto ang adlaw pumalay. Pumahaw, espesyal, pamahaw, espesyal. Mga kapamilya, good morning kanatong tanan. Sa mga nagtanaw, nga ganina ra nagulat, good morning. Good morning, Rod. Good morning, Maria. Good morning, Bernie. Good morning, Maria Filingera. Good morning sa itong mga kapamahaw tunga-tunga na sa simana, Miyerkules, Hulyo 8, 2020. On sao na nga tayo ni Maria Filingera, karong mga huna. Guys! ayaw. What? On saan na saan? Iyan na ng shoulder. I-move gamay. Pa, ang braso. Yeah. Ayun. Bro na lagi up. Bro, up ba na? Pulbus niya eh. Sige na lang. Sa akong screen di ay na wa matrapuhi. Sige na lang, good. Kini mo gato ginabuhat. Usay mawadaan sa tagsuoton, no? So, actually, habol na ni siya. Habol. Pareha ta. At tangin ninyo mag-tube na sad ko mga igala. Pari masuot. Good morning ka nato talaan. Pampag-good vibes sa sadda mga kapamilya. O gato mapag-good vibes sa rubuntag mga kapamilya. Padayon nga gahatag o glingaw sa iyahang mga pasyente. Ingon man sa mga residente karong quarantine ng usa ka doktor diha sa Lanao del Norte. Halos kada adlaw gagahin og panahon aron mokanta via live stream si Dr. Alexander Bantiles, usa ka internal medicine specialist nga nakabase sa lungsod sa Maranding. Uy, manta naka-dedicate sa iyahang mga pasyente o sa mga residente nga padayon kasubay sa home quarantine aron maminsan ang ilahang kalaay. Uy, ug siya rasab ang ga-shoot o ga-edit sa iyahang mga videos. Tungod sa iyahang kaikag, giila siya karon isip singing doctor sa probinsya. Si Dr. Bantiles nakadaogsab sa World Championship of Performing Arts kung W Copa sa Long Beach, California. Mi wow. Adi to basta-basta di ay, basta-basta. International. Usubay niini, ato siyang gidisturbo sa iyang pag-rounds karon mga igala. Makauba nato si Doc Alexander Bantiles, ang singing doctor of Lanao del Norte. Doc, good morning! Good morning! Abi! I-unmute sa Doc, i-unmute. Ang golden voice ni Doki, dapat madunggan. Okay, i-unmute sa Doc, palihog. Okay. I-unmute sa imong audio. Yan. Good morning! Good morning, tanan guys. And you guys, and sa mga viewers sa Pamahaw Special, thank you so much for having me, guys. Kulba naging karoon. Pagwapuhay na lang yung mga doktor karoon, mga igala. Maudia yung ang atay ni Maria karoon pinaana paggawa sa shoulder. Uy, ayaw sa yun. Doc, salamat kayo. Pasensya na kung among gidisturbo ang imong pag-rounds karoon mga panahon na. Pag-upit so, mana, Sir Bernie. So, sa mani, sa ever since ba sa una pa, dili ba ka doktor, bata pa ka, daan nagigagakanta, Doc? Actually, late bloomer when it comes to singing, Bernie, no? I started singing music and singing mga 2010, mga 2009. Ah. Pero, okay. Nagsugod ka baga ang ato ang naong mga 2013. So, that's the time nga medyo nag-attend na tag mga live events, sinana. So, appeal na tag ka ng mga singing groups. So, muna siya din ang ato ang kuan pag-start na to sa singing. Pero sa una, yun, dilikay ko nag-sing. So, lately lang, mga 30s na to. Ah, okay. So Doc, unsay naka-trigger sa imo Doc og what prompt you nga mohimo aning mga singing videos og asa pud ni mo ga i-shoot ang imong mga imong video Doc? Alright. Usually during mga sa quarantine, no, di maginato matapang medyo laay kay itong mga panahon no, pila gutok ka days or months ta nga naka-quarantine ta. So sa mo asad nga feel ta as frontliner as a doctor, so medyo stressful and busy na. So as a way of diversion, so akong pinahimo ang akong ganahan, which is to sing. And then I thought na mas hindi siguro kung while singing, medyo maka-inspire tao, makapa-amplify ta sa itong talento sa upan. So I thought of doing Bahay Musika Jam, let's say 6 weeks ago, and to inspire people and also to give also
something nga makatabang o makalipay sila while on quarantine. And usually, right. Sa balay rin yung shoot. Sa balay rin yung shoot din. Pangunayan lang, set up gamay, inana. Ayan, sa mga lights, diba? Yung mga pa-LED lights, microphones. Yes. Kini, Sir Hadi, kinidigin ako ni personal question. Pero if you don't mind, married na ba ka, sir? Or? Wow! Grabe na question! Grabe ka. Nag-ask lang. Ano daw? Sorry, yeah. Sir. Moving on? Ano daw? Trying to move on. Recently single. Recently single. So parang broken hearted ang dating. Di ko kasabot. Na-chatty ka lang signal. Next topic, please. Ayan. So that, alright. And aside from that, sir, na gusto mo i-ask nga, unsa ba ang contentment and satisfaction imo ang gakakuha sa pag-express ni mo sa imong love Maria, and passion Maria, of music? Ni-skip ka sa script. Na-napin ang question. Unsa imong ideal sa usa ka babae? Anong imo mang gi-skip? Doc, naulo lang sa doc kay sa iyang gun nakasala. Ulawon mo gani mo dalaga. Maulo mo gani dalaga. Yeah. Unsa daw imong ideal sa usa ka babae? Unsa ba? Siguro nang wala no kanang iyaha lang ko galingon din no, no pretensions, you know, so of course easy to be with and good character. Kanang may sad mo kanta dok, kanang gusto ka ng singer po dok, kapareni mo dok. Ayaw! Kinaanya, para baka duet mo dok. Kailangan, kaya kung wala ka kambala dok, si Maria po dok, kapila na po na nakadao mga contest. Hoy, wow, tama lang! Yes. Sa inigan dok, wala sa inigan dok. Layang kata. Doki, the joke lang na sila. Pero yeah, I sing sometimes. Wow. Disa gana. Brag. Nihilaw ng katawan ni Doc, di siya ganaan o ganang mga medyo dakong papangig daw, di siya ganaan. Murang nakita niya akong braso doon, murang mudo ni Angkuan. Di siya ganahan. Ipusin na itong next question. At yun nga, the contentment and satisfaction when you express your love and passion for music. Unsa man ang imong ka, ang hugot yun, ani, sir, Doc, for you. Okay, lahi na yun kayo ang fulfillment now when you're doing what you love. What you're doing is your passion yun. So, lahi man na into sports, na into creative arts. So, natong nalagyan niya, nato ang hilig yun, nato ang bisyo, ang pagkanta, o magpalipay sa upan. So, yeah. So karon, yung sense of nice sense of fulfillment nga, maski nagupo taning quarantine o kalisod sa atong kakitang karon, there's still a chance na makaprovide ng enjoyment o paghatag kagkalipay sa atong isig katawo by doing entertainment online. So, muna to ang goal every night para malingaw ang tanan. Chill lang yun. Yan. O, Doc, tungod niya na, Doc, gusto ba may mga yung sample lang, Doc, na kanang... Mo ni lugar ang kanta karon ang team song sa imong status karon lugar. OMG! Sige, kahit bisag ko lang, Doc, sa mga 5 songs lang. Chorus lang. Okay. Sige lang. 1, 2, 3. This is the moment, my final test. Destiny beckons, I will not render second best. I won't look down, but I always recall. Nalimot ko. Grabe! Oh my God! Pang-Eric Santos kaayo. Maria, ang sa'yo mong balos na ito, Maria? Ang sa'yo balos ni Maria nga kanta, Maria, para kay Doc. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Uy! Sa bagay, pila rin ng kauras ang maranding. Ayan na. Closer I get to loving you. Ano ba? Give it time, just a little more time.
so we can get closer. Ayan na. Oh. Ayan na. Balos na muna si Maria. Balos na muna si Maria. Isa pa, Maria. Isa pa, Maria. Isa pa, isa pa. Isa. Huwag mo nang itanong sa akin. Ayan na. Di ko rin naman pipilitin. Sige pa. Uy, grabe siya. Doc, thank you, Doc. Doc, pilara ba ka oras ang Cagayan o Maranding? Murang mga 4 hours mo siguro? Doon, may lang. Quarantine, dala sa mga checkpoints mo, lang lang siguro na 3 hours. 3 to 4 hours. Kung checkpoints mo. Walang problema ang oras. Walang problema ang oras, may galang. We find ways. Dito, Doc. Salamat, Doc. Mabuhay ka, Doc. O gwapo kayo na imong ginabuhat. And hopefully, dagan mo awa, tanan, okay? Siyempre, pampag-goodbye. Yes. Tama. Yes. Alright. Doc, salamat. And again, pasensya na kung among gidisturbo ang imong pag-rounds diya karon. Gibulabog na to si Doc. Napalay nga na doon nga, ikantahan na limo imong pasyente lang po para morang-arang iyang paminaw. Ay, magpasakit-sakit yun ko, Doc. May labas na ito, my God. Lain din yung feeling. Masama din yung mali. Doc, thank you again. Dagan salamat. Thank you so much, Doc. Si Doc Alexander. Thank you, Sir Bernie. Thank you, Doc. So much. Dagan. Doc Alexander Bantiles, ang singing doctor of Lanao del Norte. Yeah. Thank you. Kana gusto ka mo kanta bugong? Gusto mo guys mo kanta bugong? May nabi kay talent. Ay. Okay, okay na gud kay. Kita na po duha mag. Kita na po duha mag balos-balos. Okay, kita mag balos-balos ron. Gusto ko sa bayang magiliw kana national anthem ang gitan. Ay nako. Saan si Maria nagbasa ni mong ilok Maria? Murag worst kita to pagkuhan din rin, no? Uy, Nelly, oh, ay, grabe, nagawa sige ng mga talent ka rin sa mga frontliners. Nikinig ko, siya mo kayo. Kampag-good verse lang, mga may nanayaw, napoy mo kanta. Kompleto na. Kompleto na. Dito, mga kapamilya. Pampag-good verse lang ito, mga kapamilya. But unya, atong makauban ang mga taga Dole kaya atong isgutan ni Brian. Dili ni good vibes no kung usam mo sa mga nangwala ng trabaho karong mga panahon sa pandemic. Unya atong pangutanon niya o atong i-monitor or pila na ba ka kumpanya or pila na ba ka mga trabahante na wad anong trabaho okay. Tungod aning pandemic mga kapamilya. Mm-hmm. Kay daghang kita nabalitaan karon nga syempre tungod kay daghang mga negosyo nga medyo nagsara. Yes. Idakay po iway trabaho. All right. Yep. Unya muna tayo pangutan ng mga kapamilya. Unsa po nga industriya ang medyo naitaas-taas nga mo'y nagsara mga kapamilya. But yes. For the meantime, anya muna nga tong init o gabagabaga ng mga balita. Kauban si Rod. Rod? Anya na ang mga nagbagang balita karong buntaga. Misaka na sa kapin 200 ang kinatibuk ang COVID-19 cases sa Leon Jess. Apan sumala sa DOH, dili pa kini makaalarma. Angelo Andrade nagabalita. Dugang 25 kakaso sa COVID-19 ang natala sa Leon Jess Julio 6. 12 ni ini taga Cagayan de Oro, 11 sab sa Lanao del Norte, usa sa Bukidnon ug usa sa Misamis Oriental. Hinungdan nga misaka na sa 227 ang kaso sa COVID-19 sa Leon. Sa bagong natala nga 25 ka mga bagong kaso sa COVID-19, isa niini ang taga Cagayan de Oro City nga usa ka direct contact sa unang na nagpositibo nga locally stranded individual. Sumala sa DOH sa 227 ka kumpirmadong kaso, ang 192 kun 84.58% niini mga returning OFW o stranded nga individual. Luyo sa padayong pagtaas sa mga kaso, gipaniguro sa DOH anaa pa sa safe surge capacity ang rehiyon. Angelo Andrade, ABS-CBN News.
Misaka na sab sa 25 ang kaso karon sa COVID-19 sa Zamboanga del Sur, human na dugang ang bag-ong 4 ka kaso. Dina Diestro nagabalita. Nagpositibo sa ilang reverse transcription polymerase chain reaction test ang 4 ka mga stranded nga nipauli sa Zamboanga del Sur, gikan sa Manila ug Mandawas, Cebu. Lakip sila sa 36 ka mga swab samples nga gipadala dito sa Zamboanga City Medical Center para sa confirmatory test. Usa ka babayi ug 3 ka mga lalaki. Ang mga pasyente din duha ang tagalungsod sa Mahayag, samtang tagsa-tagsa ka kaso sa Aurora ug Tigbao, Zamboanga del Sur. Yeah, kining mga 4 karon naani sa mga tagsa-tagsa ka mga isolation facilities diha sa ilahang matag munisipyo og sa pagkakaroon ng ilahang kondisyon clinically stable og asymptomatic ining maong mga pasyente. Bisan asymptomatic, ginamonitor gihapon sila sa ilang mga health workers aron gilayong madala sa tambalanan kun dunay mga simptomas nga di kayang maatiman sulod sa ilang mga isolation facilities. So far ang probinsya sa Zamboanga del Sur sa pagkakaroon, wala pa gitay natala o naka-record o kining local transmission. Pinaagi pod sa airport, no, sa ato ang task force nga stick to gitang gipatuman ang quarantine sa itong mga localist individuals o mga ROFs. May naghangyo gihapon sa inyuhang kooperasyon sa katauhan din sa Zamboanga del Sur, no, sa pagtuman sa mga executive order nga gihimo sa tuang probinsya. Sa ulahing ihap sa Task Force COVID-19 sa Zamboanga del Sur, siyam sa 25 kakaso ang nakarecover na gikan sa sakit ug anaa sa 18 ang aktibong kaso. Dina Gestro, ABS-CBN News. Tulo ka bag-ong kaso sab sa COVID-19 ang nadugang sa Cagayan de Oro. Tungod diini nagpatuman ang LGU o Focus Containment sa barangay kung asa nagpuyo ang ika-73 na kaso sa syudad. Gawas, sigon sa nikabat na sa 73 tanan ang ihap sa mga nagpositibo og COVID-19 sa Cagayan de Oro. Base sa datos sa City Health Office, kagahapon, tulo ang nadugang. Sumala ni Dr. Jose Lito Rituya, ang ika-71 nga kaso ang bana sa pasyente nga unang nagpositibo sa Barangay Agusan. Ang ika-72 nga kaso, usa ka 54 anyos nga lalaki, returning OFW nga taga Barangay Nazareth. Samtang ang ika-73 nga kaso, ang 27 anyos nga babae nga taga-barangay Kauswagan. Sumala ni Dr. Rituya, nagpositibo siya sa COVID-19, humanigula ang resulta sa gipahigayong swab test sa ilang kumpanya. Taga Kauswagan ni siya, admin ang iyang trabaho, so naa siya sa opisina lang, wala siya dili pareha sa iyang ubang mga kauban sa iyang office nga maglakaw-lakaw. Asymptomatic ang pasyente ug aduna na inailang 7 ka close contact sa pasyente. Gipailawom na sa focus containment ang parte sa Kauswagan kung asa nagpuyo ang pasyente. The same ang atong pamaagi sa pag-focus contain yan ang dapita para nga makita nato kung doon na ba'y transmission nga nahitabo diha. Sa kinatibuk-an, 73 na ang kaso sa COVID-19 sa syudad, 16 ang naka-recover, 6 ang namatay, ug 51 ang active cases. Joey Akyak, ABS-CBN News. Nagpalit ang Northern Mindanao Medical Center ug Tambal para sa mga COVID patient nga severe o critical ang kondisyon. Usa ang Northern Mindanao Medical Center sa mga hospital sa nasod nga dunay Tambal nga gitawag nga Remdesivir. Ipailalom karon ang Tambal sa trial sa World Health Organization nga makatabang aron paspas nga maalibyuhan silang COVID patients nga severe ngadto critical na ang kondisyon. Apan gikaro sa NMC nga dili pa kini ang hingpit nga Tambal sa COVID-19. Dili siya Tambal para to counter na kanang para mapatay gyud ang virus because there's no drug for that. Inisya will decrease the effect kanya sa lawas is of course decrease the hospitalization. Maybe it can slow down the process of the coronavirus so that ang atong lawas makadevelop kanya siya ng antibodies, makontrahan nato siya. So moment na ang these drugs kasi although it is investigational drug, it has been approved by the FDA and by the Department of Health. Libre madapat sa pasyente ang Remdesivir kay covered gyapon ang gasto niini sa PhilHealth. Dilibot manginlabot ang DILG sa isbutanan sa temporary restraining order sa 2020 Budget Appropriation Ordinance sa Misamis Oriental. Sumala sa DILG, ang korte na ang magdesisyon kung pwede ba magamit sa probinsya ang Budget Appropriation sa 2019. Angelo Andrade nagabalita.
Midistansya ang DILG sa isgutanan kung magamit pa ba ang 2019 na Budget Appropriation Ordinance sa Misamis Oriental. Una na giingon sa kampo ni Vice Governor Jigjag Pilaes na mamahimo pang gamito ng miaging tuig na budget ordinance para dili maparalisa ang Kapitolyo, samtang doon na pa'y temporary restraining order. Apan ikontra kini sa kampo ni Governor Bambi Imano tungod epektibo na niya itong Enero ang 2020 budget ordinance. Ang atoa mo god is kung wala noon mapasa ang ordinansa, di ba? So kung wala mapasa ang ordinansa, so automatic ang gamiton is it's a reenacted budget, so ang 2019 budget ang gamiton. Or kung ang entirety sa appropriations ordinance was declared as inoperative, again, mubalik ka sa 2019. Kung 2020, balik ka sa 2019 nga budget. Sa pagkakaroon, sige tagpangita og jurisprudence. Kung given nga na temporary restraining order pa man lang, wala pa declaration of ng maong appropriations ordinance is inoperative. Dugang sa DILG, korte na ang bahala mo desisyon kabahay ni ini. Ang atuan is, given nga naana ni sa korte, hopefully the court also would also be the one to give guidance as to whether the provincial government of Misamis Oriental could use its 2019 nga appropriations ordinance or kung unsa man ang guidance nga ihatag sa tuwa sa ang ihatag sa husgado pending sa litigation sa validity sa 2020 nga appropriations ordinance sa Misamis Oriental. Hulyo 19 pataman ang temporary restraining order sa 2020 budget. Nag-file na ang kampo sa gobernador og extreme urgent motion to lift TRO. Nakatakda pa kining dunggon sa sala ni Judge Marites Rana Bernales sa Regional Trial Court Branch 39. Angelo Andrade, ABS-CBN News. Ipatawag sa City Hall ang tag-iya sa Beach Resort sa Barangay Bonbon sa Cagayan de Oro nga nakasupak sa health protocol tungod sa pagdawat niini og mga bisita. Nasapun sa kapulisan o taga Regulatory Compliance Board sa Cagayan de Oro ang daghang tao nga gatapok sa Osaka Beach Resort sa Barangay Bonbon Lunes sa hapon. Sumala sa awtoridad, supak kini sa health protocol kay wala nila gituman ang physical distancing. Daghang bisita sab ang wala gasuot og face mask. Dunay mga minor de edad o gainom og ilimnong makahubog ang uban kanila. Kaning atong operator, atong issued ordinance violation receipt for katong cited violations, dayon ato po ning invite sa City Hall for a meeting and discussion together with the barangay and ang police spot and ang RCB. Giwarningan lang una sa mga awtoridad ang mga bisita apan gikuha ang ilahang mga personal nga detalye sama sa ilahang mga pangalan ug address aron mabutang sa ilahang record. Sa mga ibang lagi papaulit, giwarningan na pili na mong mga otro still na paghihapunta sa maong pandemic ng kanilang ato ang COVID-19. Gitugot na karon ang pag-abre sa mga resort o mga tourist sites apan kinahanglan nga mokuha sila daan o permit to operate gikan sa Department of Tourism o ipatuman nila ang gitaktang safety guidelines. Gipahibalo sa Agusan del Norte Electric Cooperative gasugda na nila ang pagpamutol o kuryente sa ilahang mga konsumante nga hangtod karon wala gihapon nakabayad sa ilang arrears sukad ni atong Disyembre ni Adi Tuig. Richmond Hinayo nagapalita. Miabot na sa 1,000 ang bayronon karon ni Ernesto Espleto diyan nadawat niya ang bill sa kuryente. Nadugang sa iyang bayronon sa kuryente ang arrears kaya wala niya nabayran sa wala pa nag-lockdown tungod sa COVID-19 pandemic. Problemado karon si Ernesto unsa ang kinipagbayad labi na nga bago lang kini nakabalik sa trabaho isip gwardiya. Nag-all good ma'am. Okay, lali magkakaputlan. Gianonsyo sa Agusan del Norte Electric Cooperative nga sugdanan nila ang pagpamutol sa linya sa kuryente sa ilang mga konsumante nga dunay arrears kay nahuman na ang gihatag nila nga lugway sa quarantine period. Kaning atong disconnection mon ato ning i-imposar sa mga consumer, ni akong klarohon sa mga consumer nga naay mga arrears before the lockdown. So katong mga consumer ni nga naay arrears December, January, February, mugay na itong unahon o pagpamutol. Hinoon, ang electric bill nga natunong sa quarantine period pwedeng bayaran og tigi-tigi ko installment. Miabot na sa 200 million pesos ang kinahanglang kolektahon sa ANECO gikan sa mga konsumante nga wala pa kabayad.
gipasabot sa ANECO na 80% sa bayronon sa kuryente mopaingon sa mga power suppliers sama sa NGCP o ang 5% mopaingon sa gobyerno o sa buhis. Richmond Dinayon, ABS-CBN News. Nakalingkawa sa pagpamusil sa Iligan City ang usa ka gina nga nakigdayog sa gunman Julio Sai sa buntag sa barangay Buruon. Apan patay ang bana niini. Roxanne Arevalo, nagabalita. Sakay sa ilang motorsiklo ang magtiayong Marilu ug Yuli Candelanza dihang gipusil sila sa wala mailang responsable. Sumala ni Marilu giatangan sila sa duha ka lalaki sa dalan ug itiempo nga pagminor sa gisakyang motorsiklo dahil pusil sa iyang bana. Dihang natumba ang magtiayon gisunod pagpusil si Marilu apan giilog niya ang pusil sa gunman. Nabiyaan ang pusil dihang midaga na ang mga responsable. Hunap naman po siya kay nakakita man siya nga nintabang ko sa kumbana po silo na po unta ko diya bautong ako siyang gidagan ug ako siyang gibu ang buka akong gi sapungan na dili ko maigo mo ko nga iagyo kong kablitong to niya kani akong kamot mo ay mabangan mo na ilog na ko ang pusil kay natabak man. Sumala sa kapulisan, ilang giimbestigahan kung may kalabutan sa reklamo batok sa biktima ni Atong Buhi Pakini nga gidangop didto sa kapulisan. Roxana Revelo, ABS-CBN News. Ugmogot ang mga balita karong buntaga at ang iba pang mga balita unya sa TV Patrol North Mindanao sa alas 5 sa hapon. Dagang salamat. Balik ka rin mo, Bert. Dagang salamat, Rod. Mga kapamilya, sos, usagini sa mga bugat na problema karong tungod sa pandemya. Dagang negosyo ang nanirado tungod sa pagka-alkansi, ana. O siyempre, tungod kay mawala ang negosyo, dagan sa mga trabahante ang nawadaan o panginabuhian o trabaho, pastilan. Naku! Mauna ang Brother Burns, atong yun yung giimbita no, para ato ni istoryahan ang usa sa mga apikon na pareha sa new Brother Bernie og Rod nga gwapo sad no. Nagikan sa Department of Labor and Employment Region 10, walay lain si Attorney Geoffrey Suyao, ang Regional Director mismo sa DOLE Region 10. Good morning, Attorney! Good morning, Attorney! Good morning! Good morning mga kapamilya, maayong buntag sa atong tanan. Alright, and Attorney, so far ba as of today, I am sure kamo ga-monitor sad mo. Sa inyo bang datos karon pila na ba gyud ang mga nawadan og trabaho? Naakitay gipahigayon nga mga monitoring no, ang tagitawag nato ani gikampanya nato sa ato ang mga employers nga kung sila anaa din ha sa desisyon nga kinanglan na sila manarado or kinanglan sila mag-retrench or magtanggal or magbawas og mga trabahante or kung naapa sila sa mga panahon nga i-save pa nila ang trabaho kay tungod nga pwede ra sila mag-adapt og mga flexible and other alternative work arrangements, gihangyo nato sila nga mag-report ka nato no? So sugod sa June ni ani ang tuiga pagka sugod nga giluag-luagan na ang atong mga quarantine restrictions o gisugdan na ang pag-open ang atong ekonomiya, nangamusta kita sa atong mga establishmento. Unsa na ang inyong estado karon o nagpasalamat kita nga naay mga nag-report ka nato no? O unfortunately, in our region sa Northern Mindanao, naay nag-report na ka nato nga about 206 na mga establishmento nga nagaingon nga nagreduce na sila og mga og mga trabahante or og naapoy mga nag-report na sa ato nga nanarado na gyud sila permanently no? Because of course we understand nga ang pagpanarado kadtong height no og sa ato ang restrictions is temporary man bakay ang katong mga panahon na to daghan kaayo no ang temporarily closed ni atong panahon na about 10,000 ang mga establishments but now nag-i-open na ang ekonomiya hinahinay na anagyoy mga 35 establishments 35 ka establishmento gikan dinhi sa atong rehiyon nga nag-ingon na permanently closed na kami apektado ang 663 ka mga trabahante ni ana. RD, sorry to interrupt, RD. Kung ato na i-percentage, yes. RD, pila ka percentage man na kung atong tanahon sa kung sa ato lang rehiyon? Dili okay. No? Gamay ra kani nga percentage because when we say
nanarado nga establishmento, 35 ra man kami kabuok, apintado 663, pero mas daghan ang mga establishmento nga abre pa, pero nagbawas lang sila o mga tumate. No? Ang nag-report ka na to, nag-retrench o nag-reduce of workforce, ang nag-report 171 ka-establishmento, ang apektado ni ani nga nawad-an ang trabaho, 2,489. So ang total ni ani tanan nga mga workers nga manang apektuhan sa reduction of workforce or retrenchment or permanent closure niabot na as of yesterday June 6 sa total nga 3,152. Mm-hmm. Niya ang kadaghanan ni ani of course dinhi sa ato ang Cagayan de Oro mga 1,688 workers kani tungod understandable man pod nga ang Cagayan de Oro maoy center of sa negosyo din sa ato ang rehiyon no tama apan wala nato kani gikalipay no ang tumong sa Department of Labor karong panahon na is to preserve employment no kung unsay employment nato as of katong latest survey unta mao ma-maintain nato siya no and we are very glad no nga despite sa kalisod at the height of our quarantines nga nanarado ang kadaghanan sa mga negosyo gipagawas sa Philippine Statistics Authority katong April survey results no on employment nga ang Region 10 Northern Mindanao despite nga nabawasan kita og about 11.1% no ang ato ang from the last survey of course it's 6% naakita gihapon no ang pinakataas nga employment rate at 88.9% no in the entire country. Okay, ibig sabihin kita ang pinaka wala na apektuhan and it comes to employment sa survey during April sa ato ang Philippine Statistics Authority. All right. Okay. So ang tumong nato ni ana din sa atong region ang Department of Labor kauban ang ato ang mga regional development no especially of course ang mga naa sa economic sector is kung unsa nato nga ma-maintain nato at ma-preserve nato ang ato ang employment dinhi kung dili man madugangan paunta. So mao kani ang concentration nato so on the part of DOLE our secretary Silvestre Bello III issued department order number labor advisory number 17. Ang labor advisory number 17 nagaingon nga kamo na ang atong mga establishmento basol na and we understand that you are in a very very tight situation now giallow kamo sa Department of Labor and Employment nga mo adapt og mga flexible and other alternative work arrangements. For example, sa pag-inistoryahan ninyo sa inyong mga empleyado, pwede ka mong mag-agree na siguro mag-alternative work arrangement or flexible work arrangements kita, bawasan siguro pwede ang oras sa trabaho or adlaw sa pagpanarbaho. Aron nga mag-apod-apod lang yun, no? Dili na kinanglan magtanggal og daghan, ma-preserve ang employment. So tunga magbayanihan kita, this is the spirit that we want to campaign now to everyone, even to our employers and workers, that maybe just to preserve employment and magpadayon ang negosyo, magpadayon ang pagpanarbaho, magsinabtanay kita and we try to adapt measures para ma-save ang pagpanarbaho sa kadaghanan. So okay. Usa kani sa mga measures nga ginagustong ipa-adapt sa ato ang Department of Labor dinha sa ato ang mga negosyante o sa mga trabahante. And of course naagyapon sa Department of Labor number 17 ang kapwede nato istoryahan ang mga wage and wage related benefits if there is a need to adjust then it must be in writing voluntaryo kana nga pag-istoryahan but of course ang warning sa department ani nga kung unsa may inyuhang pagkasinabtanay dili dapat kana siya mo paubos sa gitawag nato nga labor standards. Because we understand other companies now are providing so much more benefits way above the standard set by law.
kung naa makamoy pa nagsinabtanay sa adjustment kay tungod nga naakita sa crisis, it should be voluntary in writing and not go beyond 6 months. And after 6 months, you should review it if there is a need for you to re-implement it for another 6 months. So mao kana ang mga tabang nga pwedeng maihatag sa Department of Labor and Employment karong panahuna para nga maka-adjust sa sitwasyon ang atong mga negosyante kauban ang ilang mga workers. RD, sa niaging bulan nakahatag pa og financial assistance ang DOLE sa mga affected nga mga employees. Karon duna pa bay lain ani nga round, RD, makahatag pa ba gyapon ang DOLE? Ang atong mga programa, atong 5,000 one-time assistance sa mga formal workers, pinaagi sa atong COVID-19 Adjustment Measures Program, nahumanak na, no? Naundang na ka ng programaha, sugod April 15 pa. Ang atong tupad, barangay ko, bahay ko, disinfection sanitation program para pod sa ato ang mga informal sector workers, nahumana pod ka na katong April 30, no? Og ang nagpadayon lang beyond April 30 until about last week is katong atong assistance sa ato ang OFWs, no? Sa pinaagi sa programa nga AKAP. Pero kani pod siya nahurot na pod nato og disburse ang funding ni ani as of last week. And kung naaman galing pa ihatag ang ato ang pamunuan gikan sa central office, nakalinya ang ato ang mga beneficiaries para ng mga OFWs para ni ani. But of course, for everyone na ay mga gisang-at ang atong Department of Labor o gisuportahan, hinaot unta nga kung maipasa ang Bayanihan Act 2, which is actually pending in Congress, na ay mga stimulus packages nga gipropose ang Department of Labor and Employment para sa atong mga workers dinha sa formal o informal sector. So hinaot, kung naa moabot, we will provide them immediately to our workers. Ang pagkasabot nako, for example, sa subsidiya nga ihatag karong panahuna, dinha po dinha siya sa ato ang mga employers para nga matabangan sila nga dili sila magtanggal sa ilahang mga workers. Alright. Ito, attorney, just to give us a picture, so far ba, unsa ba ang nagrabi nga na nawad-andyod og trabaho na apektuhan so much sa panira sa negosyo? Kini ba yung mga kananan, mga hotels, or yeah, unsang company? Unsang klase ng business? Yeah. Yes. Ang pinakadako nga na-report din sa ato karon nga nawad-an og mga trabaho ang diha sa construction sector, no? Nakita man nato okay. Nga tungod nga daghan ang mga although construction sector is now allowed to operate, no? Daghan gihapon ang mga nag-report sa ato nga nawad-an na og mga nagtangtang na o naundang na ang ilang mga projects. Ikaduhan ni ana sa atong retail and wholesale industry. Of course, we know nga ang retail and wholesale karon dili pa full blown ang ilahang pag-pangabri kay tungod nga facing pa ang pag-allow sa atong IATFs pag-pangabri sa atong mga negosyo. So daghan na pod, especially mga gagmay nga mga negosyante ang nag-fold or nangarado na or nagtangtang na og mga trabahante. And of course, ang sunod ni ani ang gitawag nato nga anaa sa accommodation and restaurant. Ayun, yes. Tama. Understandably, because hotel business now is not yet fully operational. Hotels and other accommodation establishments, i-allow lang kana siya na mga bre at certain conditions sa mga capacity, compliance to health protocols, but it should be subject to approval of the Department of Tourism. Parang kung allow lang sila nga mag-open na with conditions kung na ay a certificate of authority from the Department of Tourism. Mm. Same with our restaurants, no? And even parlors and our barber shops, no? Certain capacity lang po ang di-allow sa Department of Trade and Industry ni ani. So, ibig sabihin, bisan pa og naanay naghinanghinay og pangabre, dili pagyapon kani siya full capacity
nga ay mabalik nila ang ilahang old or pre-prior to COVID nga number of employees kay tungod nga dili man pod ing ana pa ka full blown ang pag abri sa ilang mga negosyo. All right. Ardi, singit ko lang. Nabay mga kuan, nabay mga ubang reklamo di kay ang uban pwede ba nabasihan sa ubang employer nga di na sila dawato kay na lockdown sila. Ibutang lugar nato gikan sila probinsya tapos sa dugay nga panahon na lockdown sila or di na wala sila nakabalik. Pwede ba na nga may mong grounds nga sorry kayo na lockdown man ka ana wa na makakatong nga. Di ba na pwede madawat nga excuse nga unsa man good nga nag napa may sa pani ani COVID? Na may mga regulations ang Department of Labor ni ana no. Na apoy kay we are slowly opening up our economy already, nagahingay na ang mga ang abri ng mga negosyo and if the workers are really needed already sa ilang pagpanarbaho unya dili sila makatunga, I think it would really be between and considering company policies na ang okay. Na ang ating company policies. Yes, so you have to look at unsay mga company policies nila with regard to this because ang hatag ra man gud sa atong balaod is kung unsay general nga policy nga pwedeng i-adapt sa kadaghanan pero mga specifics when it comes to specific problems with regard to labor relations ay pwede na siyang i-adapt kung naay mga existing company policies that would answer to that. Okay. All right. Dagan salamat kayo RD og usara magigapon-gapon tong kitang tanang gampo aning atana mahon man ni tanan. And yes. I'm sure kamo di usa mo siguro sa I'm sure no andole ka nang usa sa mga grabe ka busy karon nga hensya nga mag medyo subo og kayo kay dili man usaran ni ka kuan tibok man ni kalibutan ning nagproblema aning nawada ng mga negosyo wala pod mga trabaho pero I'm sure na yung mga ginahon na ginaluto karon na RD nga pwede nga buhato nga programa para sa mga nawada ng trabaho. Actually ang ato ang pinaka main nga ginatrabaho karon is ang ato ang pagtabang sa ato ang mga establishment og atong mga workers para makapadayon sila sa pagpanarbaho o ma-preserve ang pagpanarbaho. So for the past 3 weeks already we have been going around together with our DTI and our Department of Trade and Industry dinhi sa atong mga establishment nga nagsugod na og pangabre. Ang ato ang tumong ni ani gatan-aw nato ug i-monitor nato kung nag-comply ba sila sa mga balaod sa IATF when it comes to the minimum health protocols especially okay. In workplaces. As of yesterday na anak kita'y nabisitahan about 1941 establishments. So nalipay pod kita kay nakita nato about 72.1% of them are already complying. Naana na yung mga 27.9%, no? Butang na natong 30%, nga na ay mga non-conformities nga itong gitawag, no? Nga naa pa sila yung mga kulang, kinahanglan pa, o paigtingin ang ilahang compliance sa atong minimum public health standards. Kahit tungod, importante ka ni, kahit tungod nga we have to build the confidence of the consumers. Tama. Kahit kumakitaan sa mga consumers karon na safe sila sa pagsulod sa mga establishmento kaya ang establishmento nag-comply sa mga minimum health protocols then ma-invite nato ang ato ang mga consumers karon nga muadna sa atong establishmento mabuhi ang atong establishments. Kanipon ang mga workers ang atong pinaka concern sa Department of Labor nga safe ang atong mga workers dili sila magkahadlok nga musulod o magpadayon sa panarbaho kay tungod nga in place ang mga safety and health protocols sa atong establishment. So, okay. When we go there, we provide technical assistance. Nagaan nato silang technical advice unsaon nga makakomply sila sa mga IATF protocols. Okay. Kay ang IATF banggod, ang ingon nga, sarado sa tatanan. Karon IATF po diingon nga, sige, hinahinay na tagpangabre, pero mag-comply mo sa mga conditions, tama. Health protocols. So, okay. Kung makakomply sila, makapadayon sila og negosyo, padayon ang trabaho. So, we don't want them nga naa sila yung mga non-compliance kahit tungod nga basi kung
paundangon sila o pagpangabre, then maapektuhan ang negosyo o maapektuhan ang pagpanarabaho. So, mauni ang pinakaroon karon sa DOLE, kauban sa DTI o at kauban sa DOT. Ang ma-ensure that our establishments are complying with our basic health protocols in the workplaces. Alright. Yan. Dagan salamat kayo, RD, and at least klaro ng tanan, ang tana, sa ako pang giingon ganina, tana, uy, ginagumahuman na gintana ni. Correct. Mga sugakon na tani. Tagsa na kay problema mga tao. Attorney, dagan salamat again, and usay lagi, tungod kay way mga trabaho, sige nag-away ang mga asawa. Kay muna ni, kay ang bana, sige lang. Ang bana na permintid ya palamunin tawa pagi-kway kaon. Wala pagi-sildo. So muna sige nag-away na problema na po noon. Kaya salamat Attorney Geoffrey Suya, ang atong Regional Director sa Department of Labor and Employment kon DOLE Region 10. Thank you very much. Kaya salamat pa buntag sa atong tanan. Ang buntag. All right, there you go. All right. Grabe. Ebon magina pinaka number one atong problema karon no, tanan, negosyo bagsak, kung bagsak ang tapos na uban, again, we have to understand nga, ang uban mga negosyante, kaysa mag-negative sila, mas may pa daw ng zero ang kita road kaysa mag-negative. Kaya wala po sila expenses. No? So munang isang daw na lang, kaysa wala kita, pero at least stop, kaysa magpadayon tanga wala income, na masikag bayad sa mga tao, mag-negative na inoong ka, wala na. Correct. So munang wala choice, kailangan magtanggal basta paita mga gala. As in, maunang mga kapamilya, no? Tabang-tabang yun ta nga mahuman na yun ni og atong uniform nga nga di yun ni mas mudaghan pa ang mga cases. Musa, kamo diha, kung kamo'y maglakaw, magsuot mo kami sa iyong face mask, at syempre, magdala mo sa inyo mga disinfectants, mga alcohol, mga sanitizers, o syempre, i-observe yun na ito permanente ang social o physical distancing. O kung mahimo, stay home lang yun kung huli laing lakaw, okay? And stay safe, everyone! Alright. Huwag doon na mo yung na-miss na episode sa mga special. Bisita lang mo sa iwant.ph. Huwag palihog, paki-like, o paki-follow ang kanya mong fanpage na Pamahaw Special. Una po mi sa YouTube ang atong ABS-CBN Regional. Mga kapamilya, daghang salamat yung kayo sa yung kanunayong pagsuporta ka na mo. Kaya panayon niya kami nag-aalagad sa pamilyang Pilipino dito kalintan, kaya dili kumpiyata itong adlaw kung walay. Pamahaw Special! Dalawa